wala. Ayan, i-video natin itong parteng to. Dito guys, weekly bumibili rin ako ng pagkain ng manok namin na pets. May 3 kaming pets na manok. Kaya ibibili rin ng sa Fortune. Ayan, nandito tayo. Oh. Nandiyan ang City Square. Tapos ito yung, hindi ko alam ang street name. Anong street? H Grupo. H Grupo Street. Yan. Okay, let's go and buy some chicken feet. Tagpila to na, Doy? 33. 165 na lima. Ah, okay. Sa imo ngayon lang? Mga yung pamilitihay. Ah, taga-asa ka? Taga-Alicia. Taga-Alicia? Unya, di sa kagikan? Dini, nanurig digos na short man ko. Nanuroy o? Dugos. Dugos? Na Sama short, nimong na dugos? short man ko. Na, urot na tulurang mong kabuko. Unya, wakay halin. Damay ra. Ang mang palit bugas na short lagi ko. Mga yung pamilitihay. Ano ba? Sama nimong dugos, wala na? Wala na lagi. Magdaan ako sunod. Magdaan Inigbali. ako kagsunod. Unya, nga nung nahutdan mo complete eh. Na short. Na-short ka. Unya, ako'y tapal. Kaon kay diha ramon ko sa Bernes. Dire. O, Unya, ako Sabado. na'y tapal. Ngayon Mga tatog na kay dugos. mga kay yun bisag ako pa- ginabang. Ginabang. Gamay. Oh, na kay mga anak. Naa, usa. Ano sa may mong trabaho gyud? Manuroy rag dugos. Oh, kinsay namang- mong uhag dugos? Gibanta dyan, manahag ang mga igagaw. Gibanta dyan, manahag akong bibi, ang mga paeskwelahon. Pespilahon nimo sa Alicia. Dito ay akong papagmama, idaran na. Pila imong anak? Isa. Isa ra. Oh, nag-ispila na. Ingkaon na ka? Eskwela, Nakakaon ka na? nakaundang og 5 years. Nakaundang og 5 years. Wakaw, paniod to. Pila yung edad imong anak di ay? Mo 18. Mo 18 na dako na. 41. Unya goon sa man siya ron? Trabaho na nanom. Nananom pod. O ana mo ispila? Kasi duta si Jang Uyab. Kay, Nanguyab. sige, kahiyuta sa uyab, nananom sila Jang Uyab. Ah, nananom sila nya wala mo ispila. Masang manghulab to sa mga yuta. Ingna pa Ay, ispilahon. man sila yuta. Mo ispila sa Asya. Lagi ako laging pa-eskwelahon. Importante mga eskwela ang mga bata. Ha? Maulagi. Ingna siya, Ano palang pro- bisag working kay ang pag-eskwela kinahanglan jud sa ka tao aron ang kaugmaon maayo. Pwede. Okay? Ako'y pa-eskwela. Pwede pag working tabangan na pa-eskwela. Pilay plite man sa Alicia. Kaming duha. Pilay plite sa Alicia? Alicia? 100. 100. 100 kapin. Asa dapit sa Alicia man? Ordinary, 100 ra. Di ra mo abot 100 na pa ituki. Oh. May binta. Oh. Senior. O biscuit. Mao ba? Asa dapit man sa Alicia ang sang barangaya? 100. Ang sang barangaya sa Alicia? Del Monte. Del Monte. Say nga ni mo nang Susan. Susan. Susan Lukalan. Asa? Susan Roses? Lukalan. Dutalan. Nganong kaysa? Nganong sa dinaghan sa tao diri? Nganong ako may napilian nimong duolon? Dato man ka. Padat ako. Itsura ko gato ga. Iba ka nang Dato man ka. di na ni mamaybala ng tao ron. Pero matinga ako kay kinadaghan ng tao diri ako gigidol nimo na ako sud Apil ha. man sila ma'am. Ha? Apil. Apil ang Apil sila. Bisag pobre kay basig ning naming bang og makakita kog dato nga uyab. makada sa panglaw. Kinay foreigner pero pag amping kinay NCOV galig nangandoy tang madato niya dito makahatag na tog sakit ha. Isos. Simba ko. Di ba? Mamingita Sa lang kita. dinagdaghan. Oy, tagaay ko no si Manang ninyo. Ha? Tampo-tampo mo tagaay ninyo. Oh, maluoy ta. Okay? Unsa man ni si Manang? Uy, ako may napilian. Unsa ba? Apil sila. Ah, sukli. Naman ko'y sukli ari nang. Apil sila ma'am. Apil sila. O, apil daw mo. Tagaay siya. O, kani sobra-sobra ni 300. Sila na kay plete, pangkaon, panggasa. Pero di ta mo salig og pangayo, ayo.
Ha? Sige, thank you. Kay kitang tanan, kinanglan natong magtrabaho para sa atong kaugmaon na binana ay anak. Unya ang mga anak nimo kinanglan mo eskwela, ing na Kumon. bisag mag-working ha? Kumon. Oh, ing na ha? Uh. Okay. Pag-amping. Unya Ano man tong- Ano ikahatag ani? Ah, kana oh, mga gwapa oh, pangayo ah. Ah. Oy, sildo. Oy, sildo. Ay, Ginoo ko pare-parehas man tang naningita god. Pero namang kay sukli, kaloy Ginoo, nabusog pa man ko, imo na. Di na lang ko magmerienda. Madon ta ko Jollibee, imo na lang, no? Aw, agi mo merienda. Aw, dato mo ka. Binsang. Magdilang anghel ka na. Oy, ipag-ampo ka na ko nga maamaayon yung kinugma. Labi na to imong dalaga. Ha? La, Ah, lalaki? daw. Ulitaw. Bisan na, malalaki, mababae kinang lang mag-eskwela gyud, ha? Eskwelahan na. Buhol. Pwede mong mag-working. Paiskuilahon lagi na. Ma'am, asa man. Aw, asa. Ato sa amo, pwede din. Naay daghang libre ron. Kanang Kanang project ni President Duterte. Ha? Ano sa kuan, Baisu. Aw, sa Bayso diri. Oh. Ingna. Dinhis Tagdalaran. Oh. Lagi ngita kong juta amang kabayan. Asa? Dinhi. Juta imong ko pangitaon diri mahal man ang juta diri. Ay, isang 20,000. Hulgan. Wa. Mga bang na lang bed space. Manaop. Hindi pwede. Bed space, working, mag-working, anak puyo, malibre na siya puyanan, no? Sayang lang kay akong restaurant. Aw, Okay. na di kiri. Okay, madako na ta. Sige, next Pwede time. mag-working ni. Okay. Mag-working mo sa pagko-contact na ako ninyo, wa pa ko mag-open. Ha? Wa pa ko gaitag number ninyo, be. Wa man ko'y number, wa man na ang mga Kung silpo saan sa pag-contact nimo, Pangilugan magang bata. Pangayon. sana to pagkakita ninyo, manginanglan ta. Oy, ako na yung magbitbit ana. Buuta na po na ni. Atong gray. Atong tuas na plain. Ipahatod pa yun nga makaya man akong kargahon tanawa na. Wala nang gisod. Pagkabuutan ani mga tao diri oy, makonsensya man ta oy. Hi. Daghang salamat padatuon mo sa mat apilmi. Oo, apil ta. Dungan-dungan ta. Okay? Sige, dungan-dungan ta. Maluoy ang Ginoo. Basta maayo lang atong kasing-kasing. Ang Ginoo di gyud ta pasagdan mao gyud sa experience na ko sa kinabuhi. Di ta pwede nga magmalaki kay bisag usang lugas atong buhok di ta kahimo. Mo nang bisag kinti ka atubang equal ta. Anak tas Ginoo mo nang magpakamaayo. Unya honest, sincere, okay? Sige. Sana man ta. Nadaghan na ta. Okay. Nadaghan na ta. Okay, bye-bye. See you. Bye-bye. Lalayo Salamat. degin yo ma'am. Hello. Good morning. Copyright. Pupunta kami sa Barracks, Camp Dagohoy of Tagbilaran City here. Yan, Camp Francisco Dagohoy. Kontak-kontakin lang na. Oh. Hindi wala pa. TikTok tayo. Dito, Joy ride in the morning. Hindi guys, nilalakad namin papers kaya kung saan kami nakakarating today. Today is Monday. Kaya sinamantala namin ang mga pagbabayad ng kung ano-ano dahil open ngayon ang bangko. And then yung ilalakad, i-proceed natin. Kaso nga lang minsan ay may mga aberya dahil yung taong ang tao nating kailangan nating puntahan ay busy or may tendera na importanteng mga events, kaya maghintay naman. Okay, pasensya, mahabang pasensya ang kailangan natin sa paglalakad ng papel. Para matapos yan, pasensya talaga. Okay guys, magpaalam na ako, nandito kami sa KFC. Dito kami magla-lunch guys. Ang dami na nakapila. Already something na 12 past 12 na. It's lunchtime at kakain na kami. So magpaalam na ako guys. At
dugtungan ko na lang ng ibang video pa kung ano pang mga lakad namin today and tomorrow and so forth. Alam niyo naman lahat reported, okay? Bye-bye. Thank you. Please like, comment, share, and subscribe. At sa mga baguhan, subscribe na. Okay? And then the bell button, huwag yung kaligtaan na i-click para sa ganun ma-notify kayo every time na mayroon pa akong bagong upload. Okay? Bye-bye. See you again next time. Dito tayo guys. Kakain ako ng KFC.